WCN Entertainment Connected. Apil sila sa cast sa Puppy Love Episode 1, Supreme Girl and Prince Charming nga gibidahan ni Cyril ug ni Lester Martin nga gipagawas sa CCTN Channel 47 last 2016. Og karon kauban nako ang duha ka mga maldita ug mga nibuli ni Christine Navarro sa Puppy Love. Sila si Savannah and Sheena. Hi Savannah, hi Sheena. Hello. Kumusta man mong duha? Okay ra kayo. Ikaw, kumusta ka? Okay ra pod. Still going. O sige, kabisihan na tong duha. Na tong duha? O sige, kabisihan ninyong duha. Eskwela. Office. Ay, nag-work na ka. Sideline. Racket. Okay, so nagkataas karon ang views sa Puppy Love Episode 1. Og ikaw, Savannah, ang nagbully ni Cyril, aka Christine Navarro. Ikaw ba to? Oh, ako man. Ngano? Pero si Yara, I'm not yet done. Kibaw ko nga bright kasi mong tanan subject. But in my standard, you're 0. Just like this egg. Well, dito kayo sa mga gang. Oh my God, scary kayo. No, oh my God. Okay, so sa masulti nimo sa Puppy Love Episode 1 since nagkadaghan ang inyong views. Malipayon kayo nga nakaabot og nga nakadako ang view sa kanang Puppy Love na gibuhat na mo o kanang overwhelmed jud ka kay nindot jud kayo. So nalipay ka sa imong gibuhat nga pang bully ni Christine Navarro, wala. Okay raman. So sa feeling nga nasagpa nimo si Cyril or Christine Navarro kaduha plus itlog. Nahadlok sad ko ato kay miga baya may unya. La, nagingato nako. Ikaw, Sheena, di ba apil sa kasa ng bully? As a role, nambuli jud. Nakasuway na ba ka nga ng bully ka before in real life? No. Pero kasay ko nga, ako ang gibuli. Giunsa ka pag-bully? Well, libak sa luyo, amiga sa tubangan, just like that. And so on. Nya ikaw, ting bully mo dyan ka, gibully sad ka. Wala pa jud taon. Gusto ka i-bully ti ka. Dili lang. Okay, so unsa dapat atangan ni sa mga fans ni Savannah ug ni Sheena karon? Ikaw una. Dapat nilang atangan nila kung unsay produkto sa among pagkugi ani nga buhat. Moro sad to, pareha rami. Copy paste. Bitaw atangin ninyo in town. So atangin ninyo si Savannah ug si Sheena sa ilang upcoming girl group nga Miss You. And this is Vijay Hannah and you're watching Entertainment Connected. WCN Entertainment Connected.